Ikatulong kapitulo, sa libro nga, Patriarka og sa mga manalagna. Ang panulay ug ang pagkahulog. Kining kapituluha, gibase sa Henesis kapitulo 3. Ingon nga dili na tinugotan aron sa pagpaukay sa pagsukol didto sa langit, ang kayugot ni Satanas batok sa Dios nakakaplag og usa ka bag-ong dapit sa paglaraw sa paglaglag sa tawhanon nga kaliwat. Diha sa kalipay og sa kalinaw sa balaan nga magtiayon sa Eden, iyang nakita ang usa ka panan-awon sa usa ka kabulahanan, nga alang kaniya nawala sa kahangturan. Tungod sa kasina, hugot ang iyang paningkamot sa pagduso kanila sa pagsupil, aron idat-og kanila ang sala, og ang silot sa sala. Gipaninguhan niya ang pagbalhin sa ilang gugmang ngadto sa pagduha-duha, ug ang ilang mga alawiton sa pagdayeg ngadto sa mga pakaulaw, batok sa ilang magbubuhat. Sa ingon niini, dili lamang iyang ipalugdang kining mga binuhat nga walay sala ngadto sa sama nga pagkaalaot, nga siya sa iyang kaugalingon nagaantos, kundili magpasangil og dautang dungog sa Dios og maghimo og kasub-anan didto sa langit. Ang atong unang mga ginikanan wala pa sagdi nga walay pasidaan mahitungod sa katalagman nga naghulga kanila. Gibuksan sa langit ng mga mensahero ang kasaysayan sa pagkahulog ni Satanas, og sa iyang mga laraw alang sa ilang kalaglagan. Og gibukhad sa labi pa kahingpit ang kinaiya sa Dios non nga pamunuan, nga gisulayan sa pagbuntog sa prinsipe sa dautan. Pinaagi kadto sa pagsupil sa makatarunganon nga mga sugo sa Dios, nga si Satanas nahulog uban sa iyang mga panon. Busa pagkahinungdanon diay, nga si Adan og si Eva magpasidungog sa maong kasugoan nga pinaagi niini lamang mahimo ang pagpalungtad sa kahusay og sa pagpakig-angay. Ang kasugoan sa Dios ingon kabalaan sama sa iyang kaugalingon. Kini mao'y usa ka pagpadayag sa iyang kabubuton, ang usa ka hubad sa iyang karakter, ug ang pahayag sa Dios non nga gugma og kaalam. Ang panagkauyon sa kabuhatan nagsalig sa hingpit nga panagkauyon sa tanang mga binuhat, sa tanang butang, buhi og walay kinabuhi, ngadto sa kasugoan sa magbubuhat. Ang Dios nagtudlo og mga kasugoan alang sa kagamhanan, dili lamang mahitungod sa buhi nga mga binuhat, kundili mahitungod sa tanan nga mga pagpadagan sa kinaiyahan. Ang tanang butang na ilalom sa segurado nga mga kasugoan, nga dili masalikway. Apan samtang ang tagsa-tagsa ka butang diha sa kinaiyahan ginamandoan sa mga kasugoan sa kinaiyahan, ang tao lamang, sa tanan nga nagapuyo sa yuta, mao ang kamaymayan ngadto sa kasugoan sa pamatasan. Ngadto sa tao, nga mao ang kinatasan nga buhat sa kabuhatan, gihatag sa Dios ang gahum sa pagsabot sa iyang mga kinahanglanon, sa pagtungkad sa pagkamakiangayon, og sa pagkamanggiloy-on sa iyang kasugoan, og sa iyang mga katungod kanimo, og mahitungod sa tao gikinahanglan ang pagsugot nga walay tipas-tipas. Sama sa manulonda, ang mga pumupuyo sa Eden gibutang sa panahon igpaniid, ang ilang malipayon nga kahimtang magpabilin lamang ubos sa kondisyon sa pagkamatinud anon ngadto sa kasugoan sa magbubuhat. Sila mahimo nga magtuman og mabuhi, musupil og mamatay. Gihimo sila sa Dios nga mga magdadawat sa abunda nga mga panalangin, apan kung sila magsalikway sa iyang kabubuton, siya nga wala magpalingkawas sa mga manulonda nga nakasala, dili usab makapalingkawas kanila. Ang kalapasan maoy makapildi sa iyang mga gasa, og magdala diha kanila sa pagkaalaot, og sa kalaglagan. Ang mga manulonda nagpasidaan kanila nga magamabinantayon batok sa mga litag ni Satanas, kay ang iyang mga panglimbasog sa paglitag kanila walay pagkakapoy. Samtang sila mga matinumanon sa Dios, ang usa nga dautan dili makahimo og kadaot kanila. Kay kung gikinahanglan, ang tagsa-tagsa ka manulonda sa langit mahimong ikapadala alang sa ilang panabang. Kung sa makanunayon, ilang napasibog ang iyang unang mga pagpasabot, sila maingon ka siguro sa langit nong mga mensahero. Apan kung sila sa makausa, mutugyan nga to sa panulay, ang ilang kinaya mahimong hilabihan ka bisyoso nga diha sa ilang kaugalingon sila walay gahom, og walay hilig, sa pagsukol ni Satanas. Ang kahoy sa kahibalo na himo nga usa kasulayanan sa ilang pagkamatinumanon, og sa ilang gugma ngadto sa Dios. Nakita sa Dios nga angay ang pagpahamtang kanila, ug usa ka pagdili mahitungod sa kagamitan sa tanan nga diha sa tanaman.
Apan kung sila magsalikway sa iyang kabubuton nini nga bahin, mahiyagom sila sa sala sa paglapas. Si Satanas wala tugoti sa pagsunod-sunod kanila uban sa walay puas nga mga panulay. Siya makaduol kanila diha lamang sa duol sa kahoy nga ginadili. Kung sila musulay sa pagsusi sa iyang kinaya, sila mapahimutang sa katalagman sa iyang mga lansis. Sila ginatambagan sa paghatag ug maampingon nga magmatngon sa pasidaan nga gipadala sa Dios nganha kanila, ug nga matagbaw sa pahimangno nga iyang nakita nga angay ihatag. Aron sa pagkabot sa iyang buhat nga dili masabtan, gipili ni Satanas ang paggamit ingon nga iyang medium, ang bitin, ang usa ka takuban nga maayo nga pagkaangay sa iyang tuyo sa paglimbong. Ngatong higayona, ang bitin maoy usa sa labing maalamon ug labing matahom nga mga binuhat dinhi sa yuta. May mga pako kini, og samtang kini magalupad latas sa kahanginan kini nagpahayag sa usa ka panagway nga masulaw nga kahayag, nga may kolor og kasilaw sa gipasinaw nga bulawan. Sa nagabatog siya diha sa mga sangga, nga nagbaguod sa mga bunga sa gidili nga kahoy, og nagpanglipay nga daw hari uban sa makalilipay nga bunga. Kini maoy usa ka butang nga makailog sa pagtagad, og sa kahimuot sa mata sa magtatanaw. Sa ingon niini, diha sa tanaman sa kalinaw, nagpahipi ang manlalaglag, nagapaniid sa iyang tukbonon. Gipasidan-an sa mga manulonda si Eva sa pagbantay nga dili mahimulag ang iyang kaugalingon gikan sa iyang bana, samtang sila magkapuliki diha sa ilang adlaw-adlaw nga pagbuhat diha sa tanaman, kung uban kay Adan, siya anaa sa minus nga katalagman gikan sa panulay kay kung siya mag-inusara. Apan tungod kay nalingaw siya sa iyang makapahimuot nga buhat, wala niya tuyo ang nga nag-inusara siya, nagbati siya og kakulba sa katalagman, apan iyang gikalimtan ang iyang mga kahadlok, tungod sa iyang pagtuo nga siya may igo nga kalam, og kusog sa pag-ila sa dautan, og sa pagsukol niini. Tungod kay wala siya magtagad sa gipasidaan sa mga manulonda, sa wala madugay iyang namatngonan nga siya nagatutok, ngadto sa kahoy nga ginadili uban sa nagsagol nga pagkamaukit-ukiton og pagdayeg. Maanindot kaayo ang bunga, og siya nangutana sa iyang kaugalingon kun ngano kahanga gidumili kini sa Dios gikan kanila. Karon mauna ang higayon sa manunulay. Ingon nga daw nakaila siya sa hunahuna sa babaye, nakigsulti siya sa pag-ingon, "Diyay, nag-ingon ang Dios dili kamo makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman." Henesis Kapitulo 3, versikulo 1. Nahibulong si Eva, og nakurat samtang siya daw nakadungog sa lanog sa iyang mga hunahuna. Apan mipadayon ang bitin, diha sa usa ka mahonihon nga tingog, uban sa malinglahon nga pagdayeg sa iyang nagalabaw nga kaanyag, ug dili makapahimangod ang iyang mga pulong. Inay mo pahawa siya sa maong dapit, nagpabilin hinuon siya nga nahibulong sa pagpatalinghog sa usa ka bitin nga nagsulti. Kung gipakigsultihan pa siya sa usa ka binuhat sama sa mga manulonda, tingali maukay ang iyang mga kahadlok, apan wala siya'y hunahuna nga ang makabibihag nga bitin mahimo diyay nga medium sa nahulog nga kaaway. Ngadto sa malimbongon nga pangutana sa manunulay ang babaye mitubag sa pag-ingon, "Makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman." Apan sa bunga sa kahoy nga anaa sa taliwala sa tanaman, mingon ang Dios, "Dili kamo magkaon niyana, bisan maghikap niyana, aron kamo dili mamatay." Og ang bitin mingon sa babaye, "Dili gayud kamo mamatay. Kay nahibaluan sa Dios, nga sa adlaw nga kamo mukaon nini mga abli ang inyong mga mata, ug mahimo kamo nga sama sa Dios, ug mahibalo sa maayo og sa dautan." Henesis Kapitulo 3, versikulo 2-5. Pinaagi sa pagkaon nini nga kahoy, siya mipahibalo, nga sila mudangat ngadto sa usa ka labaw pa nga tinuboy nga kahimtang sa pagkinabuhi, ug makasulod sa usa ka halapad pa nga wanang sa kahibalo. Siya sa iyang kaugalingon, nakakaon sa bunga nga gidili, og ingon nga usa ka sangputanan nakapanagya sa gahom sa pagsulti. Og nagpasumbingay pa siya nga ang Ginoo sa iyang pagkamatahapon nagtinguha sa pagdumili nini kanila, kay tingali unya nga siya matuboy nga katumbas sa iyang kaugalingon. Tungod sa iyang kahibulongang mga hiyas, sa paghatag og kaalam ug gahom, nga iyang gidid-an sila gikan sa pagtilaw, o bisan sa paghikap niini. Nagpasabot ang manunulay nga ang Dios non nga pasidaan sa tininuod dili matuman,
giplano lamang ni ini aron sa paghadlok kanila. Unsaon pagkahimo nga sila mamatay? Wala ba siya makakaon sa kahoy sa kinabuhi? Ang Dios nagapaninguha sa pagsanta kanila gikan sa pagkabot sa usa ka labi pang halangdon nga paglambo og sa pagkaplag sa dako pa nga kalipay. Mao kini ang panglimbong ni Satanas, sukad pa sa mga adlaw ni Adan nganhi sa atong kaadlawan, ug iyang gipadayon kini uban sa dakong kalampusan. Iyang tintalon ang mga tawo sa dili pagtuo sa gugma sa Dios, og sa pagduha-duha sa iyang kaalam. Sa walay hunong, siya nagatinguha sa pagpaukyab sa espiritu sa walay katahang nga pagkamaukit-ukiton, sa walay hunong nga tinguha sa pagpanusi sa pagsuot sa mga tinago sa Dios non nga kalam, ug gahom. Diha sa ilang mga panlimbasog sa pagpangita kung unsa ang nahimut-an sa Dios sa pagpugong, ang dakong pundok sa mga katawhan ang wala makakita sa mga kamatuoran nga iyang napadayag, ug nga mga hinungdanon kaayo sa kaluwasan. Tintalon ni Satanas ang mga katawhan, pinaagi sa pagdala kanila ngadto sa pagtuo nga sila nagasulod sa usa ka kahibulongan nga wanang sa kahibalo. Apan kining tanan maoy usa ka limbong. Ingon nga nagpadasig sa ilang mga pangagpas sa kauswagan, pinaagi sa pagyatak sa mga kinahanglanon sa Dios, sila nagpahimutang sa ilang mga kail diha sa dalan nga magdalang ngadto sa pagpakaulaw ug sa kamatayon. Gipasabot pag-usab ni Satanas ngadto sa balaan, nga magdayon nga makaganansya sila pinaagi sa paglapas sa kasugoan sa Dios. Wala ba kita makadungog sa sama nga mga pangatarungan? Daghan ang magsulti sa pagkahiktin, og pangutok niadtong nagtuman sa mga sugo sa Dios, samtang sila sa ilang kaugalingon nag-angkon nga may halapad pa nga mga idya, ug nagapahimulos sa dako pa nga kagawasan. Dili ba kini usa ka lanog sa tingog nga gikan sa Eden nga nag-ingon, sa adlaw nga kamo mokaon niini, sa ato pa ang paglapas sa Dios non nga gikinahanglan, mahimo kamo nga sama sa Dios. Si Satanas nag-angkon nga nakadawat og dakong kaayohan, pinaagi sa pagkaon sa gidili nga bunga, apan wala niya kini ipakita nga pinaagi sa paglapas na himo siyang sinalibay gikan sa langit. Bisan og iyang nakaplagan nga ang salami sangput diha sa walay kinutoban nga kapildihan, iyang gitaguan ang iyang kaugalingon nga pagkaalaot, aron iyang madala ang uban nganha sa samang nga kahimtang niya. Busa karon, ang malapason na ninguha sa pagtakuban sa iyang tinuod nga kinaya, mahimo siya moangkon nga balaan, apan ang iyang tinuboy nga pangangkon naghimo lamang kanya nga labaw nga makatalagmanon ingon nga usa ka limbongan. Anaa siya dapig ni Satanas, nga nagayatak sa kasugoan sa Dios, og nagdala sa uban sa pagbuhat sa ingon, ngadto sa ilang dayon nga kalaglagan. Sa tinuod, mituo si Eva sa mga pulong ni Satanas, apan ang iyang pagtuo, wala makaluwas kanya gikan sa silot sa sala. Wala siya magtuo sa mga pulong sa Dios, ug mao kini ang nakaingon sa iyang pagkahulog. Diha sa adlaw sa paghukom, ang mga tao dili mahukman tungod kay sila sa tinuoray nagtuo sa usa ka bakak, kun dili mahukman sila tungod kay siya wala magtuo sa kamatuoran, tungod kay ilang gipasagdan ang kahigayonan sa pagtuon kung unsa ang kamatuoran. Bisan pa sa hiwi nga pangatarungan ni Satanas ngadto sa supak, kanunay gayud nga makaluluoy ang pagsupil sa Dios. Ipahimutang ta ang atong mga kasing-kasing sa paghibalo kung unsa ang kamatuoran. Ang tanang mga leksyon nga gipatala sa Dios diha sa iyang pulong mao ang alang sa pagpasidaan ug sa pagpahimangno kanato. Gihatag sila sa pagluwas kanato gikan sa mga limbong. Ang atong pagpabaya kanila mosangput sa kalaglagan sa atong kaugalingon. Ang bisan unsa nga mosupak sa pulong sa Dios, atong masiguro nga nagagikan kang Satanas. Gikutlo sa bitin ang bunga sa gidili nga kahoy, og gibutang kini diha sa mga kamot sa nagpangduha-duha nga Eva. Unya iyang gipahinumduman siya sa iyang kaugalingon nga mga pulong, nga ang Dios nagdili kanila sa paghikap nini, kay tingali unya sila mamatay. Magadawat siya og dili labaw nga kadaot gikan sa pagkaon sa bunga, kay gikan sa paghikap nini, maoy pahayag sa maninintal. Sa pagsabot nga walay kadaot ang misangput sa iyang nahimo, nagdugang ang pagkamapangahason ni Eva. Og sa nakita sa babaye nga ang kahoy maayo nga kanon, og kini makalipay sa mga mata, ug nga ang kahoy takos tinguhaon aron makapahimong makinaadmanon sa tao, mikuha siya sa bunga niini og mikaon.
Makatagbaw kadto sa igtitilaw, og samtang siya nagakaon, daw nagbati siya sa usa ka makapalagsik nga gahom, og naghanduraw sa iyang kaugalingon nga nagsulod sa hataas pa nga kahimtang sa kinabuhi. Sa walay ko kahadlok mikuha siya sa bunga og mikaon nini. Ug karon, ingon nga nakalapas na siya sa iyang kaugalingon, siya nahimong ahente ni Satanas diha sa paghimo sa kalaglagan sa iyang bana. Diha sa kahimtang nga katingalahan, og dili natural nga pagkaukyab, uban sa iyang mga kamot nga napuno sa gidili nga bunga, iyang gipangita ang iyang bana og giasoyan sa tanan nga nang hitabo. Ang usa ka pagbati sa kasub-anan mitaklap sa nawong ni Adan. Nakita siya nga nakugang og nalisang. Ngadto sa mga pulong ni Eva, siya mitubag nga mao na kini ang kaaway nga batok kang kinsa sila gipasidan-an, og tungod sa Dios non nga hukom kinahanglan siya mamatay. Ingon na tubag iyang giagda, ang iyang bana sa pagkaon, nga nagsubli-subli sa mga pulong sa bitin, nga sapagkat tinuod dili sila mamatay. Nangatarungan siya nga nagmatuod kini, kay wala siya'y gibati nga katinoan sa kasuko sa Dios, apan nakaamgo na hinuon sa malami, og impluwensya nga makapalipay, og nga nagpaukyag sa matag galamhan uban sa bag-o nga kinabuhi, nga ang ingon, gibati niya nga maoy nakapadasig sa langitnong mga mensahero. Nakasabot si Adan nga ang iyang kapikas nakalapas sa sugo sa Dios, og nagsalikway sa maulamang nga pagdili nga gipahamtang sa ibabaw nila ingon nga usa ka pagsulay sa ilang pagkamatinumanon, og sa paghigugma. Dihay usa ka makalilisang nga pakigbisog diha sa iyang hunahuna. Nagbasol siya nga iyang gitugotan si Eva sa pagpalayo sa iyang kiliran. Apan karon ang buhat na himo na, siya kinahanglan mahimulag gikan kanya kang kinsang panagkauban maoy iyang kalipay. Unsaon niya paghimo niini? Nakapangalipay si Adan sa panagkauban sa Dios og sa balaan nga mga manulonda. Nakasudong siya sa himaya sa magbubuhat. Nasabot niya ang hataas nga padulngan nga giapilan sa tawhanon nga kaliwat kung sila magpabilin nga matinumanon ngadto sa Dios. Apan kining tanan nga mga panalangin nga wala sa iyang pananaw, diha sa kahadlok nga mawala kadtong usa ka gasa nga sa iyang mga mata nakalabaw sa bili sa tanang uban. Ang gugma, ang pagkamapasalamaton, ang pagkamatinumanon ngadto sa magbubuhat ang tanan na labuan sa iyang gugma ngadto kang Eva. Siya maoy kabahin sa iyang kaugalingon, og dili siya makaantus sa pagunahuna sa panagkabulag. Wala siya makaamgo, nga ang maora nga gahom nga walay kinutoban, nga maoy nagbuhat kanya gikan sa abog sa yuta, nga usa ka buhi og matahom nga porma, og tungod sa gugma, naghatag kanya sa usa ka kauban, makahimo og ikailis kanya. Mipili siya sa pag-ambit sa iyang kapalaran, kung siya mamatay, magpakamatay siya uban kanya. Total, nangatarungan siya, basin kaha og matinuod ang mga pulong sa bitin. Si Eva, diha sa iyang atubangan, ingon ka maanyag, ug daw ingon ka walay sala, sa wala pa kining buhat sa pagsupil. Ang babaye nagpahayag sa dako pa niyang gugma alang kanya kaysa kaniadto. Walay ilhanan sa kamatayon ang mipakita diha kanya, unya midsidir siya sa pagharong sa mga dadangatan. Iyang giilog ang bunga, og sa dinalian gikaon kini. Tapos sa iyang paglapas, sa sinugdan si Adan naghunahuna sa iyang kaugalingon nga nagasulod sa usa ka hataas pa nga kahimtang sa pagkabuhi. Apan sa wala madugay, ang pagpalandong sa iyang sala nagpuno kanya sa kalisang. Ang hangin nga kutob niya to kasarangan, og pareho ang temperatura, daw nakapakurog sa sad-an nga magtiayon. Nawala ang gugma og ang kalinaw nga ilang gipahimuslan kaniadto, og diha sa iyang dapit migimaw ang pagbati sa sala, ang kahadlok sa umalabot, og ang kahubo sa kalag. Ang kupo sa kahayag nga maoy nagbiste kanila, karon nawala, og sa pagsangkap sa maong dapit naningkamot sila sa paggama alang sa ilang kaugalingon sa usa ka tabon, kay dili sila makahimo sa pagtagbo sa mata sa Dios og sa balaan nga mga manulonda, nga wala sila'y tabon. Ug karon nagsugod na sila sa pagkakita sa matuod nga kinaya sa ilang sala. Gibasol ni Adan ang iyang kauban tungod sa kabuangan sa iyang pagbiya sa iyang kiliran, og nagtugot sa iyang kaugalingon nga malimbongan sa bitin. Apan ilang giulog-ulugan ang ilang kaugalingon nga siya nga naghatag kanila og daghang mga katinoan sa iyang gugma, magapasaylo ning usa ka paglapas,
o nga dili sila pasagubangon sa makahahadlok nga silot nga ilang gikalisangan. Nagsadya si Satanas sa iyang kalampusan. Natintal niya ang babaye sa dili pagtuo sa gugma sa Dios, sa pagduha-duha sa iyang kaalam, og sa paglapas sa iyang kasuguan, og pinaagi kanya iyang nabuntog si Adan. Apan ang dakong maghahatag sa kasugoan hapit na unta magpahibalo kang Adan ug kang Eva sa mga sangputanan sa ilang paglapas. Ang Dios nun nga presensya nagpaila diha sa tanaman, sa ilang pagkawalay sa laog sa kabalaan. Sa malipayon, ilang gihinangop ang pag-abot sa ilang magbubuhat, apan karon sila mikalagiw diha sa kalisang, ug naninguha sa pagtago diha sa kinasiutan nga kahilitan sa tanaman. Apan si Jehova nga Dios nagtawag kang Adan, ug nag-ingon kanya, hain ka. Og mitubag siya, hingdunggan ko ang imong tingog sa tanaman, og nahadlok ako, kay hubo ako ug mingtago ako. Ug mingon siya, kinsa ba ang nag-ingon kanimo nga hubo ikaw? Mikaon ka ba sa kahoy nga gisugo ko kanimo nga dili mo pagakanon? Si Adan dili gayud makalimod, ni makapamalibad sa iyang sala. Apan inay sa pagpaila sa paghinulsol, naninguha siya sa pagpasangil sa iyang asawa, ug hangtod ngadto sa Dios mismo, ang babaye nga gihatag mo kanako nga akong igauban, siya naghatag kanako sa kahoy, ug mikaon ako. Siya nga tungod sa iyang gugma ngadto kang Eva, sa tinuyo nagpili sa pagpildi sa pagtugot sa Dios, sa iyang puloy-anan diha sa paraiso, og sa dayon nga kinabuhi sa kalipay, karon. Tapos sa iyang pagkahulog, makapangulipas sa paghimo sa iyang kauban, og bisan pa man gani ang magbubuhat mismo, nga maoy manubag alang sa kalapasan. Hilabihan ka makalilisang ang gahom sa sala. Sa diha nga ang babay gipangutana, unsa kining imong gibuhat, siya mitubag, ang bitin naglimbong kanako, og mikaon ako. Nganong gibuhat mo man ang bitin? Nganong gitugutan mo man siya sa pagsulod sa Eden? Kini mao ang mga pangutana nga gipasumbingay diha sa iyang pamalibad tungod sa iyang sala. Sa ingon niini, sama kang Adan, iyang gipahamtang sa Dios ang kapangakuhan sa ilang pagkahulog. Ang espiritu sa pagpamatarong sa kaugalingon nagsugod diha sa amahan sa mga bakak, pagahimungtan kini sa atong unang mga ginikanan sa diha-diha sa ilang pagtubyan ngadto sa impluwensya ni Satanas, ug kini napadayag sa tanang mga anak nga lalaki, ug mga anak nga babaye ni Adan. Imbis sa mapainubsanon, moangkon sa ilang mga sala, naningkamot hinuon sila sa pagpanalipod sa ilang kaugalingon pinaagi sa pagpasangil sa uban, sa mga kahigayonan, o nganha sa Dios nga naghimo bisan sa iyang mga panalangin nga usa ka higayon sa pagbagulbul batok kanya. Unya mipagula si Jehova og hukom alang sa bitin, nga nag-ingon, tungod kay ikaw nagbuhat nini. Tinunglo ikaw labi pa kay sa tanan nga mga kahayopan, og labaw sa tanan nga mga mananap sa kapatagan, sa imong tiyan magakamang ka, ug magakaon ikaw sa abog sa tanan nga mga adlaw sa imong kinabuhi. Tungod kay ang serpenti gigamit man ingon nga medyum si Satanas, kini siya magaambit sa pagduaw sa Dios non nga paghukom. Gikan sa pagkalabing matahom, ug labing dinayeg sa mga binuhat diha sa kapatagan, kini nahimong labing ubos sa tanan nga nagakamang sayuta, ug gikahadlokan og gidumtan sa tawo ug sa mananap. Ang mga pulong nga sa sunod gitumong ngadto sa bitin, gitumong direkta ngadto kang Satanas, sa iyang kaugalingon, nga nagatudlo sa unahan ngadto sa iyang katapusan nga kapildihan ug kalaglagan, ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala nimo, ug sa babaye, ug sa taliwala sa imong kaliwat, ug sa iyang kaliwat, siya magadugmok sa imong ulo, ug ikaw magasamad sa iyang tikod. Gitug-anan si Eva mahitungod sa kagulanan, ug sa kasakitan nga sukad niadto maoy iyang bahin. Og si Jehova miingon sa babaye, ang imong tinguha mao ang pagpangandoy sa imong bana, ug siya magabuot kanimo. Diha sa paglalang, ang Dios nagbuhat kanya nga katumbas ni Adan. Kung nagpabilin pa lamang unta sila nga masinugtanon ngadto sa Dios, diha sa pag-uyon sa iyang dakong kasugoan sa gugma, magpabilin unta sila nga magkauyon sa usang ngadto sa usa. Apan ang sala nagdala og panagbingkil, ug karon ang ilang paghiusa mapalungtad lamang ug mapreserbar ang panag-uyon, pinaagi lamang sa pagpasakop sa usang ngadto sa usa. Si Eva, mao ang nag-una sa paglapas, og nahulog siya ngadto sa panulay pinaagi sa paghimulag niya gikan sa iyang kauban, supak sa Dios non nga mando.
Og si Adan nakasala pinaagi sa mga pangagda, ug karon gibutang siya diha sa pagpasakop sa iyang bana. Kung gimahal pa unta sa nahulog nga kaliwat ang mga prinsipyo nga gisugo diha sa kasugoan sa Dios, kining mao nga hukom, bisan naggumikan sa mga sangputanan sa sala, magmatuod unta nga usa ka panalangin ngadto kanila. Apan ang dautan nga paggamit sa tao sa gihatag kanya nga pagkalabaw, sagad nakapapait kaayo sa naangkon nga bahin sa babaye, ug naghimo sa iyang kinabuhi nga usa ka lulan. Si Eva hingpit nga malipayon diha sa kiliran sa iyang bana, diha sa ilang pinuy-anan sa Eden, apan, sama sa modernong mga Eva nga dili makapuyo, naulog-ulogan siya sa paglawom nga makasulod sa usa ka taas pa nga kahimtang sa katilingban kaysa dapit nga gigahin kanya sa Dios. Diha sa pagsulay sa pagkawan ibabaw sa iyang orihinal nga katungdanan. Siya nahulog noon sa ubos panini. Ang sa mga sangputanan, mao'y dangatan sa tanan nga dili buot mo dawat nga malipayon sa mga katungdanan sa kinabuhi sumala sa plano sa Dios. Sa ilang panglimbasog sa pagkabot sa mga katungdanan nga wala ipahiangay kanila sa Dios, daghan ang nagabiya nga bakante sa dapit din sila mahimo unta nga panalangin. Sa ilang tinguha alang sa usa ka hataas pa nga kahimtang, daghan ang nagsakripisyo sa tinuod nga binabaye, nga pagkadungganon o pagkatalahuron nga kinaiya, o gibiyaan nga wala matapos ang buluhaton gayud nga gitudlo kanila sa langit. Ngadto kang Adan, ang Dios nagpahayag nga nag-ingon, tungod kay gipatalinghugan mo ang tingog sa imong asawa, og nagkaon ka sa kahoy nga gisugo ko kanimo sa pag-ingon, dili magkaon niini. Tinunglo ang yuta tungod kanimo, pinaagi sa kahago magakaon ka gikan niini sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Kini magapaturok usab kanimo og mga sampinit og mga kadyapa, og magakaon ka sa mga hilamon sa kapatagan. Sa singot sa imong nawong, magakaon ikaw sa tinapay, hangtod nga mopauli ka sa yuta, tungod kay gikan niini gikuha ikaw, kay ikaw man gikan sa abog, og sa abog ikaw mopauli. Dili mao'y kabubuton sa Dios nga ang walay sala nga magtiayon mahibalo gayud mahitungod sa dautan. Walay pagpugong ang iyang paghatag kanila sa maayo, ug gipugngan ang dautan. Apan, kasupak sa iyang sugo, sila nakakaon sa gidili nga kahoy, ug karon kung sila magpadayon sa pagkaon niini makabaton sila sa kahibalo mahitungod sa dautan sa tanan nga mga adlaw sa ilang kinabuhi. Gikan niadtong panahuna, ang kaliwat pagasakiton sa mga panulay ni Satanas. Sa baylo sa malipayon nga buhat nga gitudlo kanila kanhi, mao'y ilang naangkon ang kahingawa ug kahago. Lagmit na sila nga mabalo, maguol, magsakit, og sa katapusan, mamatay. Ilalom sa tunglo sa sala, ang tibok nga kinaiyahan magpanghimatuod ngadto sa tao mahitungod sa kinaiya, og sa mga sangputanan sa pagsukol batok sa Dios. Sa gibuhat sa Dios ang tao, iyang gibuhat siya nga magmamando ibabaw sa yuta, og sa tanang buhi nga mga binuhat. Samtang si Adan nagpabilin nga matinumanon ngadto sa langit, ang tibok nga kinaiyahan na ilalom kanya. Apan sa diha nga misukol siya batok sa Dios non nga kasugoan, misukol kanya ang ubos nga mga binuhat. Busa ang Ginoo, diha sa iyang dakong kaluoy, nagpakita sa mga katawhan sa pagkabalaan sa iyang kasugoan, og dadon sila, pinaagi sa ilang kaugalingon nga mga eksperyensya, sa pagtan-aw sa katalagman sa paghiklin nini, bisan diha sa labing gamay nga matang. Og ang kinabuhi sa paghago, og pag-atiman nga sukad niadto maoy naangkon sa tawo gigahin kini diha sa gugma. Usa kadto ka disiplina nga nahimong kinahanglanon tungod sa iyang sala, aron sa pagbutang og ali sa pagpatuyang sa kagustuhan, og sa lalom nga pagbati, og sa paglambo sa mga batasan, sa pagpugong sa kaugalingon. Kabahin kadto sa dako nga plano sa Dios alang sa pagbawi sa tao gikan sa kalaglagan og sa pagkahiunlod tungod sa sala. Ang pasidaan nga gihatag ngadto sa atong unang mga ginikanan nga, sa adlaw nga mokaon kanini, mamatay ka gayud, Henesis Kapitulo 2, versikulo 17, wala magpasabot nga sila mga matay sa adlaw gayud sa ilang pagkaon sa gidili nga bunga. Apan yadtong mao nga adlaw, ang hukom nga dili mabakwigi pa kanaog. Ang pagkadili mamatay gisaad ngadto kanila sa kondisyon sa pagkamasinugtanon. Pinaagi sa paglapas, ilang gipakawalay bili ang kinabuhi nga walay katapusan.
Niadtong mao nga adlaw, sila gipahamtangan og hukom sa kamatayon. Aron makapanag-iya sa kinabuhi nga walay pagkatapos, ang tao kinahanglan magpadayon sa pagkaon sa kahoy sa kinabuhi. Sa pagdumili nini, ang iyang kabaskog magaanam og kakunhod hangtud ang kinabuhi mawala na. May plano ni Satanas, nga si Adan ug si Eva mahiagom sa disgusto sa Dios pinaagi sa paglapas sa sugo, ug unya, kung mapakyas sila sa pagdangat sa pasaylo, naglaom siya nga sila mangaon sa kahoy sa kinabuhi, ug pinaagi niini magmalahutayon ang salaog ang pagkaalaot. Apan tapos mahulog ang tao, diha-diha gisugo ang mga manulonda sa pagbantay sa kahoy sa kinabuhi. Sa libot nining maong mga manulonda, nagkidlap ang mga silaw sa kahayag nga ang panagway, maora sa nagagilaw-gilaw nga espada. Walay usa sa pamilya ni Adan ang gitugutan sa pag-agi niya tong mao nga ali, aron sa pagkaon sa bunga, nga magahatag og kinabuhi, busa walay usa ka makasasala nga dili mamatay. Ang sulog sa pagkaalaot nga miiligikan sa kalapasan sa atong unang mga ginikanan, giila sa kadaghanan nga makahaladlok nga sangputanan tungod sa usa ka dyutay nga sala. Ug ilang gihagit ang pagkatuohan sa kaalam, ug ang hustisya sa Dios sa iyang mga pagdumala sa tawo. Apan kung sila motan-aw sa labi pa kalalumngan ha sa mao nga gumunhap, maila tingali nila ang ilang sayop. Gibuhat sa Dios ang tawo sumala sa iyang kaugalingon nga dagway, nga walay sala. Ang kalibutan pagapuy-an sa mga tawo nga ubos og diutay kay sa mga manulonda, apan ang ilang pagsugot kinahanglan pagasulayan. Kay ang Dios dili motugot nga ang kalibutan mapuno sa mga tao nga magsalikway sa iyang kasuguan. Apan, diha sa iyang dako nga kaluoy. Gipilian niya si Adan sa dili grabe nga pagsulay. Ug ang maong pagkagaan sa gidilikan niya, mao na noon ang nakahimo sa hilabihan ka dako nga sala. Kung si Adan dili makaagwanta sa labing gamay nga pagsulay, dili gayud unta siya makaagwanta sa usa ka dako nga pagsulay kung gipiyalan pa siya og hataas nga mga katungdanan. Kung gipilian pa si Adan og usa ka dako nga pagsulay, nan sila nga hilig ngadto sa dautan magpalingkawa sa ilang kaugalingon pinaagi sa pag-ingon, butang kini nga walay hinungdan, og ang Dios dili kutihan kaayo mahitungod sa gagmay nga mga butang. Ug aduna unyay magpadayon sa paglapas diha sa mga butang nga gitan-aw nga gagmay, ug kini moagi nga dili mabadlong taliwala sa katawhan. Apan gihimo sa Ginoo nga sayon sabton nga ang sala, diha sa bisan unsa nga kahimtang makapasuko kanya. Alang kang Eva, daw usa ka dyutay nga butang ang pagsupil sa Dios pinaagi sa pagtilaw sa bunga sa kahoy nga gidili, ug ang pagtintal sa iyang bana sa paglapas usab, apan ang ilang sala nagbukas sa ambakanan sa tubig sa kagulanan sa ibabaw sa kalibutan. Kinsa ang makahibalo, diha sa takna sa panulay, sa makalilisang nga mga sangputanan nga mosangput gikan sa usa ka sayop nga lakang. Ang daghan nga nagtudlo nga ang kasugoan sa Dios, dili nagikinahanglan sa katawhan, sila nagsugyot nga dili mahimo alang sa tawo ang pagtuman sa iyang mga sugo. Apan kung kini maupay tinuod, nganong nag-antus man si Adan sa silot sa paglapas. Ang sala sa atong unang mga ginikanan misangput sa kasalanan, o kasubanan sa kalibutan, o kung dili pa tungod sa pagkamaayo og sa kaluoy sa Dios, ang kaliwatan mahiunlod na unta ngadto sa kaluya nga walay paglaom. Ayaw itugot nga may maglimbong sa ilang kaugalingon. Ang suhol gikan sa salamaw ang kamatayon. Ang kasugoan sa Dios dili labaw nga malapas, nga walay silot, karon man kaysa diha nga gipakanaog ang hukom ngadto sa amahan sa mga katawhan. Human sa ilang pagpakasala, si Adan ug si Eva wala natugoti nga magapuyo pa diha sa Eden. Sa mainiton nangiliupo sila, nga magpabilin diha sa puloy-anan sa ilang pagkawalay sa laog sa kalipay. Giangkon nila nga ilang gipakawalay bili ang tanan nga katungod ngadto sa malipayon nga puloy-anan, og nagsaad sa ilang kaugalingon alang sa umalabot sa paghatag og estrikto nga pagtuman ngadto sa Dios. Apan gisultihan sila nga ang ilang kinaiya na daot tungod sa sala, mikunhod ang ilang kusog sa pagsukol sa dautan, og nabuksan ang agianan alang kang Satanas sa pagkuha og dugang bintaha sa agianan ngadto kanila. Diha sa ilang pagkainosente, nadaog sila sa panulay, ug karon, diha sa usa ka kahimtang nga namatngonan nga sala, minos ang ilang gahom sa pagpalungtad sa ilang kabuotan.
Diha sa pagpaubos, og sa dili ikasaysay nga kasubo na namilit sila ngadto sa ilang matahom nga puloy-anan, og migula sa pagpuyo sa ibabaw sa yuta, diin nahimutang ang tunglo sa sala. Ang kahanginan nga kaniadto hilabihan ang pagkamalinawon, og managsama ang temperatura, karon na ilalum na sa mailang nga kausaban, og tungod niini ang Ginoo sa maluluyon naghatag kanila og sapot nga mga panit, ingon nga usa ka panalipod gikan sa maghinubra nga kainit og katugnaw. Sa ilang nasaksihan, diha sa nalarag nga bulak, ug sa nahulog nga dahon, nga mao ang unang mga ilhanan sa kadunot, ang pagbangutan ni Adan og sa iyang kauban labaw pa ka mapait kay sa mga katawhan karon nga magbangutan sa ilang mga patay. Ang kamatayon sa usa ka maluya, ug mahuyang nga bulak sa pagkamatuod maoy hinungdan sa iyang kasub-anan, apan sa diha nga ang ambongan nga mga kahoy nangatagak ang ilang mga dahon, ang talan-awon nagdala sa daw buhi sa panumduman sa mabangis nga kamatuoran nga ang kamatayon mao ang bahin sa matagbuhi nga butang. Ang tanaman sa Eden, nagpabilin pa og dugay tapos ang tao na himong sinalikway gikan sa iyang manyag nga mga dalan. Ang nahulog nga kaliwat gitugotan ug dugay nga pagtutok ngadto sa puloy-anan sa kabuotan, samtang ang ilang pagsulod sa gialihan lamang sa nagabantay nga mga manulunda. Diha sa ganghaan sa paraiso, nga gibantayan sa kerubin gipadayag ang Dios non nga himaya. Ang himaya sa Dios, gipadayag sa ibabaw sa kerubin nga sa sunod gitawag nga Shekinah. Kini nagpuyo diha sa balaan sa mga balaan, ang sentro sa pagsimba sa Israel. Nganha si Adan, og ang iyang mga anak nga lalaki, muanha sa pagsimba sa Dios. Dinhi, ilang gibag-o ang ilang mga panaad sa pagtuman sa kasugoan nga ilang gilapas, nga maoy hinungdan sa pagpahawa kanila gikan sa Eden. Sa diha nga ang sulog sa pagkadautan mitabon na sa kalibutan, og ang pagkamakasasala sa katawhan maoy nagdesidir sa ilang kalaglagan pinaagi sa usa ka lunop sa mga tubig, ang kamot nga nagtanom sa Eden nagkuha niini gikan sa yuta. Apan diha sa katapusan nga kapanghiulian, kung ana-ana ang usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta, pinadayag kapitulo 21, bersikulo 1, kini igapasig uli nga labi pang mahimayaon ang pagkadayan-dayan kaysa sinugdan. Unya sila nga nagbantay sa mga sugo sa Dios, magaginhawa diha sa walay kamatayon nga kabaskog, sa silong sa kahoy sa kinabuhi, ug latas sa mga katuigan nga walay pagkatapos. Ang mga lumulupyo sa mga kalibutan nga walay sala magatan-aw, diha sa tanaman sa kalipay, sa usa ka halimbawa sa hingpit nga buhat sa linalang sa Dios, nga wala matandog sa tunglo sa sala. Usa kini ka halimbawa, kung unsa ang pagadangatan sa tibok nga yuta, kung gituman pa lamang unta sa tao ang mahimayaon nga plano sa magbubuhat. Salamat sa pagpamalandong. Ayaw kalimti og like, share, og subscribe alang sa dugang nga mga espiritu sa tagna, nga mga audiobook.